naghahandog ng Hello guys, good morning, and it's another morning na pod, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. And it's a very nice morning guys. Yan na punta, naglakaw-lakaw na punta na ng karsada. Yan ako nakitanda rin nagtrabaho sa jo. Sa jo kaso sila nagkuan. Ato na sila ang i-feature ni sa tong vlog ron. Okay? So, please don't forget to like, share, subscribe sa akong YouTube channel, Junjun's TV. Oh, yes! Hey! Hey, yo! Wow! Yeah, guys. Okay, ha? Okay. So guys, muna yung mga kabaskan diri sa kuan again. This is the kabaskan sa na ang ilang mga kuan ron is nang lutak na. Pero buti na lang giduaw og uwan gahapon. And I'm going to feature out this morning guys sa YouTube channel ni Nico Botel. Nico Botel? Nabalik na dahil isang Nico Coriba. Oh yes. Oh, pohon. Nagidoaman sa uwan. Tuwas ng Felix. Lado. Mura kag kuto na nanong kalado. Kaya sa i-feature na ijahang kan karong mo daghan na po ng isang subscribers. Ijahang channel Nico Coriba. Nico Coriba official. Imo na pag otro. Oh, very good. Na, ning 110 na. Daka to imong Nico Botel. So, mani oh. Sayo sa buntag nagkugisa sa. Aso katurang daghag kuan, katurang daghag subscribers mo imong official jud, buang gadud ka. Diya garing katura laging imo daghang subscribers kay arong kuan dagamay na kay di na daghan ka jud kuan nun. Na guys, nang lutak nagilang basak. Inja di man mahabutan kay wa may tubig. Manang gi pangibtan na laman. Sadyo sila sa buntag nagkuan. Sadyo sila sa buntag nag kana na ay nang habot kay nang habot nang ibot ug sagbot kay arong kuan di pa init kay daghan sagbot ug di ni mo kuan di ni pangibto ning sagbot mo labaw panis mo may lami ba sa kuan na lamig tubo giabonohan ni nang awa pa ni abonohe samot ni ka buaw og mabunohan na. Madya lang magmuuwan pagbalik. So moabot dahil na nag-irrigation. Oo. Wa may sakto man ron ing kuan isugod og trabaho kay
Wa may init. Eh! Pagkakugi baya ni madam. Way agi. Kani dari kisa man ila buaw lagi. Giabunuhan siguro ni. Ah. Mao. So ingani kinabuhig bukid guys. This is it. Magkug gitsod. Way bugas. Gamay ra lagi rin sagbot eh. Ah. Nauwan lagi awa. Ah, pwede pa din abunuhan bisag waste tubig. Oo, nga nga uwan-uwan. Sige uwan pa ning unga. Mazo kay mo batok siniko. Sige na kanta-kanta ko pa. Ay, wala ko sila basta. Oo. So wala na tabang man, tabang din. Nagsindahan ko sa sayaw ganina, hindi ko makakagit na buto. Ano dadagi ng sounds lo? Kainti na siguro. Klaro. Walay adlaw. Sakto trabaho. Di init. Dako mo guning kabaskan na ni na. Ngadto. Kanada na likod guys, naa pa na kabaskan pa na ngadto. Ngadto. Ana dapitan na agdamdan ha. Dam nga gamay. Tapos dito, ibabaw din ako ano pa ida pa dito. So, ay napunta mo. Naog na punta guys. Ang kabuntagon nagsuroy-suroy rako. Exercise. Oh, kay landong man, di man init. Makakapoy po mo trabaho ng init. Makatapaw. Oo. Very good idea. Very good. Pang good vibes ning bataa oh. Inga na jud, way sapot-sapot. Agay. Ah, hinlo na. Anan pag humay pag motubo. Mao. Lagi koreksyon na sa isang anak. Ako na bagani mo ikaw karon pa. Ah. Di man po ni pwede gunaho no. Unjag maapil. Madawat ang beauty sa humay. Damang silingan sa ibabaw. So guys, this is it. Naka-content na puntag jama nga content. Basta ba lang.
Ano na video nga ma-upload and oh yes. Thank you so much for watching my vlog. Always watching my video. Team Ritz, thank you so much. Team Tosok sang Kikoy. Yes. Team Team Basakan. Ay, Team Trial. Ha? Oh, mana isang anak kagwapo kugian. Oh, ito naman. Oh, mangibot na bantay pag apilon. Apilon og ibot ng humay. But, so, daghang salamat guys and mayong buntag ka natong tanan. Don't forget to like, share, subscribe sa akong YouTube channel. Jujus TV! Og sa kang Nico Coriba. Official. Nico Coriba Official. Daghang salamat. Og mayong buntag. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.